puti with regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo, apat na baso. Teka kulang to dahil 5 tayo. Ang Coco pang 5 tao. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 baso. Sa Coca Share, masarap mag-share. Dahil abot ng 5 tao. Ipuwas at simulan ng mag-share. Taste the feeling. New Coca Share, 1.25 liters na, abot hanggang 5 baso. 43 pesos lang, SRP. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. 24 hours of germ protection. Shield that soap, shield that soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield that soap, shield that soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Merienda time! Himo ang fan ng pandesal, butang igfan palaman. Kami saya, put kaya. Best foods, best foods. Kung best foods mayo ang kauban. Best foods mayo. Tamis saya, abot kaya. Karong tig-ulan, pagkatapusang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod dili igo, ang limpyo detergent lang. Pag-Downy Expert Anti-Bac, karong tigulan sa taa ang bahog pull-up. Pag-Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Pag-Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Downy Expert Anti-Bac, tangtang ang bahog kulob with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Karong tig-ulan, pagkatapusang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod dili igo, ang limpyo detergent lang. Pag-Downy Expert Anti-Bac, karong tigulan sa taa ang bahog pull-up. Pag-Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Pag-Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Downy Expert Anti-Bac, tangtang ang bahog kulob with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada. Kahit naka-washing machine na ako, kailangan ko pa rin magkuskus. Kasi feeling ko, di sapat ang detergent magtanggal ng dumit mancha. Kaya, Mrs. all you need is pride. Pride Power Wash. Specially made for washing machines. Kaya tama ang bula. May stain-away formula na effective magtanggal ng dumit mancha. Bawas kuskus sa laba. Basta washing machine, All you need is pride. Pride Power Wash Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar. Dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. A public service announcement from Safeguard. Hand washing is a first line of defense against the spread of all viruses. Especially in these times, don't forget to wash hands frequently with soap and water to keep you and your family protected. Wash hands, stay safe. Wash hands, stay safe, Safeguard. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bar, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bar, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Bar, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Bar, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Isa, dalawa, tatlo.
Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Vicks Vaporub, ginhawa sa 6 na sintomas ng ubo at sipon. Tunay na maipagmamalaki ng Pinoy ang MX3. Gawang Pilipino, natural at orihinal sa katunayan. Sunod-sunod na parangal ang tinanggap nito sa Europa at Amerika. Mula sa Switzerland, United Kingdom, France at New York. Isang pagkilala sa kalidad ng produktong Pilipino. Mag MX3. Araw-araw. Tulong para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalaala mula sa MX3. Be an extraordinary with MX3. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, Smart Dishwashing. Smart, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid, linis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Merienda time! Himo ang fan ng pandesal, butang fan palaman. Kami saya, put kaya. Best foods, best foods. Kung best foods mayo ang kauban. Best foods mayo. Tamis saya, abot kaya. No ouch ouch, walang hapdi. No ouch ouch, para pumuti. Walay ouch ouch sa White Rose Kojic Whitening Soap. Dunay lahing Kojic Dipalite para walay side effects nga skin irritation o overdrying. Kojic nga dili hapdos. Wow, wow, ang White Rose puti. Oh, wow, wow, puting walang hapdi. White Rose Kojic Whitening Soap. Kojic na kinis, Kojic na puti. With regular use. Oh, wow, wow. White Rose, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Karong tigulan, pagkatapusang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod dili igo, ang limpyo detergent lang. Pag Downy Expert Anti-Bac, karong tigulan sa taa ang bahog pull-up. Pag Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, ibulat sa adlaw. Pag Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, ibulat sa adlaw. Downy Expert Anti-Bac, tangtang ang bahog kulob with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Ang EQ Plus, Taghag Plus. Tungod sa plus nga preskong cloth-like cover, aron siging komportable si baby. Plus, siguradong pilit kaayo nga magic tape nga mohawid, bisag siging gadula. Plus, practical po ang presyo. Maong si baby ug mami, palipay mag-EQ Plus. Kahayahay nga plus na plus. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Sa miaging Domingo, atong padayag dinhi sa kahanginan nga ang leader sa atong simbahan pwede usab nga tawagon og amahan o father pareha sa leader sa usa ka syudad pwede usab nga tawagon nato og amahan sa syudad. Ang leader sa probinsya, pwede usab tawagon nato og amahan sa probinsya. Ang leader sa pamilya, mauna po na gitawag yun nato, no? Di ba? Halos tanan nato. Ang leader sa pamilya, pwede pong tawagon nato og amahan. Mao nga ako mo ingon yun sa
leader sa among pamilya, tay, papa, father. Ug diha sa parokya sa atong simbahan, leader nato ang pari, gitawag nato papa, father. Og ang universal pastor nga kanang gitugyanan sa mga yawi sa ginghirian sa langit, gitawag po natog papa. Og naa gyud tay bersikulo nga gi-support niya na sa Isaias Kapitulo 22, tudling 21 hangtod sa 22. Nga ang gitugyanan sa Yahweh sa ginghirian, tawagon og Father. Nga sa kinat sila, doon na hinoy mga variant ani, Pater, Papa. Mao na. Father, Papa. So, naagyod tayo gibasihan, anak. Pero, level by level lang ang pagka-father. No? Kay ang pinaka-highest jud sa universo, no? Ang pinaka-highest jud nga father, kadtong tuwa sa taas. Ang Dios. Dayon, diri sa kalibutan, ubos lang ha, dili nato itupong sa Dios. Naputay Father, kanang gitugyanan sa Yahweh ni Kristo sa ginghirian. Og ang support verse ana, bersikulo ana sa Biblia, kanang tugyanan sa Yahweh nga tawagon yung amahan, kanang sa Isaias. Isaias 22, tudling 21 hangtod sa 22. Nga ang gitugyanan og Yahweh sa ginghirian, tawagon og Father. O leader. Di ba? Pero level by level na ha. Dili na tupungon na to. Sama sa superlative degree sa atong nakatunan sa English, mas taas man tong highest. Sunod lang ang higher. Og ubos lang pod ana ang high. Parehas high, di ba? Pero mas taas tong higher, pero mas taas gyud tong highest. Ingon ana ang level sa pagkaamahan. Ang pinakataas o highest mao katong God the Father in heaven. Kanang atong Father nga universal pastor diri sa yuta nga Santo Papa, ubos lang na. Dili na gitupong nato sa Dios. Kay supak ko na sa Biblia nga atong ilhon ang atong leader sa pamilya o sa simbahan nga atong itupong sa Dios. Supak na, no? Sa pagtulon ang Katoliko, supak na. Equating authority. Idolatry ang tawag ana. Sama ra gihapon na sa pagbato ng laing Dios. So, kung gitawag man natong father ang atong leader sa pamilya o leader sa simbahan, wala na to na gitupong sa Dios. Kay kahibalo ang Katoliko ana nga idolatry na. Di ba? Now, ang bersikulo nga pwedeng gamiton sa objection ani, common man kayo ni, gigamit ni sa atong mga igsuong nahimulag kung mga dili Katoliko. No? Daghan kay sila. Ang atong mga igsuong INC, kung Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, ang dating daan ni Eli Soriano, mga born-again Christians, at mga igsuong Sabadista, ug uban pa, naa sila gigamit nga bersikulo nga pagsupak ana. Kanang sa Mateo 23:9, nga niingon si Kristo, ayaw kamo pagtawag og amahan dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong amahan nga atua sa langit. So mao na, nakaroon mga igsuon, sugda nato ni sa pagtubag, no? Pero sa pagsugod nato sa tulumanon ni diretso man ta, mura man tag wala mga tahuran. Wala gyud, no? So mga tahuran ta karon, no? Sa pagpadayon pinaagi sa usa ka mubong pag-ampo. Mao na atong himuong pangatarungan. Ang atong mubo nga pag-ampo kanang sign of cross.
No, kanang atong panguros, no? Natong mga Katoliko. Munang moingon ko sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, padayon ta. Okay. Naara ba di brown out, no? Karong alas 8, no? Hinaot nga kining mapalong yun alas 8. Kaya kung masayo-sayo ron, paras atong nagprogram ta sa miagi, nga napalungan ta, so mahanging yun. Pero hinoon, wam tayo mahimo ana. Tayo mahimo ana. So, basin dili rapod, no? Kung maputol po dayon ron, sa sunod na po na to Domingo, ipadayon. Di ba? Now, mga igsoon, kung atong supakon lang dayon diretso ang Katoliko, nga naara ba gyud siya gibasihan, lisod po kay na, no? Dili na kay imbento lang sa Katoliko nga walay gibasihan. Pero dili manggali ni matawag og imbento sa Katoliko kay ang leader gyud Pader man gyud na, di ba? Ang labang leader nato, di ba, ang Dios mao bitaw nga gitawag natog Pader. Unya ang leader po nato sa pamilya, nganong tawagon mo lagi natog tatay o Pader? Bisan pa dili mga Katoliko. Di ba? Pero ngano mang naay bersikulo nga nag-ingon si Kristo nga ayaw mo pagtawag og Pader dinhi sa yuta. Pero hinumdumi dili lang kay kana. No, sa 9 na, before anang bersikulo 9, naapay bersikulo 8. Di sa bersikulo 8, niingon po siya, ayaw mo pagtawag og rabbi o teacher dinhi sa yuta. Kay usara ang inyong teachers nga mao si ang atong Ginoo, si Jesus Christ. No, siya ang numulungan na. Nga. Di ba? Dili lang kay kanang titulo nga Pader mo ay gidili, no? Kung mao manggali na atong tupiko o atong hisgutan, hasta po ng teacher o magtutudlo. Dili kuno ta mo ila o mutawag og teacher diri sa layuta, no? Kay usara may teacher ang atong Ginoong Hesukristo. Pero ang pangutana, no? Ngano man laging dagantang teacher? Diya sa eskwelahan. Ay kung ingna dili ninyo tawag og teacher ng atong mga leader sa eskwelahan. Di ba? So, siguro something wrong lang sa atong pagsabot. Siguro ang atong pagsabot anang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili siguro mao. No? Kay kung mainsakto, siguro makaingon po ko nga katong igsuon nato nga amigo natong higala natong Muslim ni adto nga nag-ingon siya nga mao bitaw nga dili mi mutuo ang inyong Biblia kay o man ni klaro inyong Biblia. Kay kanang inyong Dios diha gadili sa pagtawag og amahan unya naon po'y mabasa nga kanang leader tawgon og amahan. Di hatag bakoy dunay kontradiksyon na inyong Biblia. So dili na gyud tinuod nga depository of the word of God kay nagkontradict man na. Kamong mga Katoliko naamoy gibasihan nas Biblia pud. Si San Pablo gani, niingon siya nga ako nahimong inyong amahan sa maayong balita. Sa 1 Corinto 4:15, si Abraham gitawag pud og amahan. Unsa man na? Di, klaro nga nagsumpaki ng inyong nasulod sa Biblia. Mao nang ari mo sa among Quran. Kay walay po nagsumpaki, pero dili na topic na to ha. Okay. Debatable po na kanang moingon nga ang Quran sa sulod walay pagsumpaki, no? That's a separate topic. Now, diri lang ta sa atong Bible, di sa tamang hilabot atong sa atong mga igsuong Muslim, no? Diri sa ta sa atong kaugalingong basihanan ang atong Biblia. Now, unsa may gipasabot ni Kristo diha? Actually dili man ni siya contradiction. Kinahanglan sabto nato ang gipamulong ni Kristo in context. Kay dili manggod ang siyensya gud sa pagsabot anang mga nahisulat sa Biblia dili ra man usa ka buok. Kay basin kung ang atong nahibaw-an ba sa kanang pagsabot anang mga teksto sa Biblia kana lang literal. Na kung magtuon mo og Catholic Faith Defenders Bible Study
tudluan ta og usa sa subject nato kanang gitawag og hermeneutics. Siyensya sa pagtuon sa Biblia. Diya sa siyensya sa pagtuon sa Biblia dili tanan literal. Naay kanang gitawag nato og allegory o kanang pinasumbingay. Di ba? Naapoy kanang gitawag og historical. O naagali kanang legend? Or kana bang dili legend ang term. Kana bang tamang term ana? Kanang story lang, istorya lang nga dili gyud ingon nga literal. Istorya nga gama pero naay mensahe. Espirituhanon nga mensahe. Di ba? Day napoy kanang gitawag og irony. Kanang bale na wa ko'y panahon nga mo discuss ani kay taas mo kay ni kay tagsaon yun ang siyensya sa pagtuon sa Biblia. Now, diretso na lang ta kay maabtaw niya atas oras ron di gyud ta ka explain og ayo ana. No, kanang pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, dili na siya literal. Kay kung literalo na to na daghang matamaan na to ana. Di ba? Nganong tawgon mo na to amahan ng kanang leader sa pamilya? Kanang leader sa atong syudad. Amahan sa syudad. I'm sorry. Amahan sa probinsya, no? Kanang atong gobernador. Di ba? Unya kana pong teacher pod, nganong tawgon mo na to teacher ng mga magtutudlo nato sa DepEd? Di ba? So, something wrong lang siguro sa atong pagsabot. Now, understanding the scripture in context. Diha gyud mga igsoon. Ayaw gyud nag-iliteral. Kaya kung iliteral ni mo na, pagkadaghang maguba nga pagtulunan sa Biblia. Di ba? Ang bot pasabot anang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, i-context by context yun nato na. Now, unsa may subject matter anang Mateo 23? Ang subject matter anang Mateo 23, naghisgot si Kristo diha og mga batasan sa mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod. Ang subject matter gyud ni Kristo diha nga iyang gibirahan diha kanang hypocrisy o kanang gitawag na tog pagpataas kana bang pagkamapahitason sa mga leader. Mo gyud na iyang gibanatan diha. Dili man gud buot ni Kristo nga kanang titulo sa iyang amahan o titulo niya as teacher, dili siya gusto gamito na sa pagpataas. Kana bang leader tuod ka pero mapahitason ka, dili ka humble. Dapat ang leader, bisag leader, humble. Sama ni Kristo nga bisag Diyos siya, pero wala siya manghambog nga Diyos siya. Mura ganig, niingon siya nga dili ko Diyos. Pero di na, literalo na. Unsa may tekstoan na nga murag niingon siya nga dili siya Diyos, pero bisag Diyos siya. Katong sa Juan 17:3, katong niingon siya nga, makaila ka mo sa bugtong matuod nga Diyos nga mao ang amahan. Nga, mo manggali na nga ato mga igsong iglesia ni Kristo na saypa nila sa pagsabot nga gipasabot ko ni Kristo diha nga dili siya Dios kay iyang giingon nga ang amahan ra mo ay bugtong Dios. Di ba? Now, naamang ko yung mga sitwasyon mga igsoon nga mo sulti ta og pulo nga kana bang gitawag og humility words nga diha sa mga pulong sa pagpaubos pwede ta mo litok og pulong nga dili nato ba ipadayag ang tibuok nga dili nato hisgutan ang atong kaugalingon kundi ang kadtulang gi-praise nimo sama sa kinsa may gi-praise diha sa Dios ang iyang amahan, di ba? Iya bang giingon nga ang amahan nga Dios sa langit siya lang maoy Dios. Pareha sa dili na nagpasabot nga siya dili po Dios. No? Kay pagkadaghang bersikulo sa Biblia nga gaingon nga Dios po siya. Pras lagi anong pag-ingon nga, usara ang inyong amahan sa langit, pero nga nung magtawag matag-amahan lagi sa kanang mga, kanang leader nato sa organisasyon, o kanang pag-ingon nga, ayaw mo pagtawag og teacher, kay usara inyong teacher, nga nung teacher man lagi atong itawag ana mga magtutulo sa DepEd. Di ba? Now, kanang pag-ingon ni Kristo nga, ang amahan lang mo'y matuod nga Diyos, wala na magpasabot nga dili sa Diyos. Humility words na niya. Kay giingon ni Pablo nga, nagpaubos si Kristo. Nagpakatao.
nagpakasulugoon. Oh, sama pod atong giingon niya nga naghisgot og maayo. Nag-ingon siya nga usaray maayo ang Dios, nabot pasabot ang Amahan. Nga sabton ba na nga siya dili maayo kay ang iyang gipasabot nga maayo kadturang Amahan sa langit? Dili ka makaingon ana. Si Kristo maayo. Wa lang siya magkanang gitawag og wala lang siya namulong og kanang gitawag og self-serving. Kay murag lain man pud ba nga ang iyang kaugalingon mo ingon siya nga maayo ko. Di ba? Oh. Gawas kung ang laing tao na may musulti nga maayo siya, kana, dili na self-serving. Pero kung siya rapoy mo ingon nga, maayo ko, self-serving man na, paras ba na ako ba? Murag dili maayo nga, ako rapoy mo ingon nga, maayo kong tao. Dili maayo na. Kay, murag, klaro ng self-serving. Labi na gyud kung istorya rapor na, unya dili gyud na tinuod. Na, ang labing yung maayo nga pasultiyon kinsa ko, kamong nagtan-aw nako. Kamong naka-observe nako kung kinsa si Veritas. Kamo mo'y mas angayan o kana bang dili matawag nga self-serving, kamo kung moingon mo nga kana bang maayo ko, murag okay na, no? Okay. Dili man ako mo'y nagdahig sa kong kagalingon, kamo man. Oh. Ingon na pod. Si Kristo pag ingon niya nga ang Amahan lang mao Dios, wa na magpasabot nga dili sa Dios kay maguba man nimo tong ubang bersikulos Biblia, no? Iya lang gi-emphasize diha ang Amahan. Iyang gi-glorify ug maayo ang Amahan. Sa walay pagguba og kinsa pud siya. Kay naa may mga pulong pud nga niingon siya nga ako ug ang Amahan usa lang. Wala nga lang, dili po ni mo natagag importansya, no? Diya na sa divine nature. So, no, dili man na mo'y topic na to. Now, ang gipasabot yun ni Kristo anang Matthew 23, ayaw lang yun 9 basaha. Kikan yun sa versikulo 1, hangtod bisan taman sa 11. Ang context diha ni Kristo nga, ang mga Parisiyo o mga magtutudlo sa balaod nagpataas manggod. Now, kung magpataas kung kasama ramang kung nagpaka-Diyos ka, ana. Kay ang pinakataas ang Diyos lang, dili na ito naagawon. Kung mapahitas unta nga mga leader, sama ra nga nagpaka-Diyos ta, ana. Ano man, kay usara may pinakataas, ang Diyos raman sa langit, nganong mutupong man ta niya. So, it's wrong nga magpataas ta. Dapat humble ta. Sama ni Pablo, ni Pedro. Mo manigamiton gali sa mga dili Katoliko nga, si Pedro dili leader sa simbahan, dili pope, dili papa, kay gani niingon siya nga ako pilo elder lang. Di ba? Na ako'y nahinabi anak nga baptist nga muna iyang gigamit sa, kung ako malimot, 1 Pedro 5:1, nga gitawag ninyo pope si Pedro, nga niingon manggali siya nga ako sama ninyo, Pedro pilo elder lang. Na humility words to ni Peter, no? Kay di mapud maayo nga manghambog siya nga siya leader. Sama ba nga kana bang atong pare ba o kanang atong bisan kanang pope nga kung maghumili na moingon brothers and sisters o mga igsuon nga iyang gi-emphasize nga kuan ra ta, mga magsuon na ta, parehas ra ta. Pero di man gud kalikay nga kung maghisgot og ranggo si Pedro, siya mo'y tinugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit nga kung ato ra ba nang tun-an sa tradisyon sa mga Hudiyo, cheap ra ba na? No? Wa ko'y panahon nga modiscuss og maayo ana. Now, ang pag-ingon ni Pedro nga pilo elder lang siya, iya lang gi-emphasize diha nga nagpaubo siya. Mao nang wala siya manghambog sa iyang pagka-leader. Nakigtupong lang siya. Paras ba atong pare ba nga, di man daotan mutahod ko niya, muamin ko niya, kay sign of respect man na. Pero, pipilagyod ka pare nga muamin ko nga di magpaamin. Naaga ito'y pare, dili ang nako hinganlan, pag amin ako, agyod yung nanggahi siya siyang kamot, parang dili ko kaamin. Dili sayop nga mutahod ko niya. Pero, dili po daotan nga magpaubo siya. Di ba? Maura na siya. Di lang na ko hingalan ha? Mo hingalan lang ko, example, si Father, di man po dautan siguro, si Father Leonilo Dagpin.
One time nga nagkakita mi ni amin ko niya. Kanang wag gid siya no, iyag yung gipugngan nga. Pero dili wa po siya mo ingon nga sayop akong gibuhat. Iya lang gi-emphasize iyang humility. Iya lang gi-emphasize iyang humility. Na okay ra pod na, no? Ingon na pod, pag ingon ni Kristo nga ang amahan lang nga bugtong matuod nga Dios, wa na magpasabot nga dili siya Dios. Iya lang gi-emphasize, gipahimug-atan ang pagdaig sa amahan. Nga wa siya magdaig-daig siyang kaugalingon. Di ba? Ingon ana mga igsuon. Nga, buti pasabot, pag ingon ni Kristo nga, ayaw mo pagtawag og amahan din sa yuta, ang gitumbok ni Kristo diha, kadtong mga mapahitason nga mga magtutulo sa balaod o mga parisiyo. Sama ra nga niingon siya nga, kay kamo nagpataas man, sama ra mang nagpakadiyos mo, dili mo angayan anang akong titulo nga teacher, dili po mo angayan anang titulo sa akong amahan sa langit nga Pader. Mo na iyang buot ipasabot. Dili kay literal gyud nga gidili gyud ang pagtawag og amahan dili sa yuta. Kay si Abraham, Father of faith. Si Pablo niingon siya, ako nahimong amahan ninyo sa maayong balita. Si Juan pod iyang gitawag ang mga faithful og mga anak nga nagpasabot nga father siya. 1 Juan 2:18. Ingon ana ang buot pasabot, no? Ang key verse yun nga, nganong mo ingon ta nga wala ta masayop sa atong Katoliko nga interpretation ana, kanang sa Mateo 23:11. Sa dihang niingon si Kristo, ang magpataas, ipaubos. Ang magpaubos, ipataas. Ang buti pasabot ana nga, kay kamo nagpataas man, dili mo angayan anang titulo nako nga teacher. Dili mo angayan tawgon og teacher. Kay kamo nagpataas man, ipaubos mo nako. Dili mo angayan anang titulo sa akong amahan nga teacher. Father. Mo na iyang but pasabot diha. Kay sa unahan, nga, klaro nga wala idili ang titulo nga taas, kanang giingon niya, ang magpaubos, ipataas. But pasabot kay mapaubsanon man mo, pwede mo tawgon og titulo nga taas, nga mao ng father o teacher. Simple naman kayo na, mga igsoon. Di ba, mauna? Unya kay kanang katungdanan sa mga pari, sulugoon man na. Kay sugoon na to ang pari nga magmisa. Sugoon na to ang pari nga magbunyag na to. Magkasal na to. Nga magpamisa sa ato mga anniversary, suguban pa. Sa ilang pagkasulugoon, diha sila nahimong pader. Og teacher. Pero kung magpataas sila, ilan na po ng problema. Ato ng problema tanan. Okay, muna nga magtuon ta nga magpaubos gyud ta. Atong iampo ato mga pari nga magpaubos gyud. Dili magmapahitason para maangayan gyud sila anang titulo nga teacher og father. Now, wala tayo igong panahon. Hangtod sa sunod Domingo pohon, samang oras og istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ang Joy 1050 Pack, hangtod kinsina swak. Overcabit tuyong saon. Ang sikreto, gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak, gamayng tubig isagol ug pabulaon. Over sa bula, over sa kalbitin. Gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak. Ang Joy 1050 Pack, hangtod kinsina swak. Ang Joy 1050 Pack, hangtod kinsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Pagmura, pakalawlaw agad, pakagastos dagdag. Pero, sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Re-wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Mare, karong panahon na, dapat luwas ta sa peligro pirmi. Limpyo diri, limpyo dito. Para 99.9% siguro.